Ooh. Baby, I need you in my life, in my life. Please, babe, don't go switch his eyes, switch his eyes. I swear this is. I do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. So, gikan din may basket ron, mga katropa. Ya, padok namin sa mong skilan ron. Dali mo eh. What's up, Francis? So, what lang mga katropa? No, pwede ito mo ka-ML. Ay, dili mo ka. Sige na, sir. Give me, sir. Asan mo? Classmate data. Hindi. Asan mo, sit? Nakagingin mo din ang kaya ako. Ano mga katropa? Yan. Ari palayo. Palayo. Ari ko, mabalin ako. Madlo ko. Subo ayun ni sa. What's up mga katropa? Mga kubata. Kay Zentrilia pula. Uban ako ah. Ito na oras. Kay Zentrilia pula. Ano yung brigada? Nagya po sa... Hindi naman siya nuskila dito good. What's up mga katropa? So, buat tayo mabuhat aral mga katropa. Yung si Christian? Aw, Kantas Christian. mabalik siya. Dinis. Yes, yung minay ko yan. Mga tayo, buhatan yung mga katropa. This is my grade 8. What's up mga katropa? Balik ka mo. What's up mga katropa? Bulik! Ote mabuhat. Ano na ba? I'm having skin Pagkain ka, giveaway. campus Ano tour. ba? I'm having skin giveaway. Campus tour. May skin giveaway ko. May kadako na ko. Uy, ga-video ko. Tatanga pa. Wala na mo. Shoes. Amo. Hindi ko. What's up mga So, nanak yung mabuhat ron, naog na gid mi. Sipit gahapon. Nari mo gapon? Oh. Na-respect hapon. Si Pete, Ray, Elijah, Glenn. Ako na yung hapon.
Kapila na nini mo day? Di ba katulo? Katulo na nini mo? Gap, pa ko na abot na. Pag Monday, Wala kang ko bang mandi. wala di ko Wala ko Monday. pag Monday. Katulog na ganin nina ako. First na ko karon. First na ko karon. Ari pa kagma. Ikaw? Bantay oy. Kailangan ka makamari ugma 6 hours. 6 hours. Full day lagi ka karon lagi. Di man pwede mo all day. Half day naman ko. Pwede raman good. Di lagi. As di raman no yun. Pwede raman itiwas ni mo tanan 6 hours good. Lagi. 3 hours naman ako. Mama to gingon sa program. Program. What's up mga katropa? 3 hours naman ako naman. Na nagdakala kami padong sa mga katropang kanding. Wala naman diri oh. Ayaw di sa. What's up mga katropa? Sig balik-balik oy. Isa na de grade mang konti Christian. Grade 1. Kasi mit sila mangudpol. Wala pala yung kita ang pool. Yung mama ron yan. Monday. Gahapon yung mama sa yan eh. Pero makabot 1 hour yung mama, 30 minutes. Nadi mga tipol. Duha. 30 minutes. Dagay kasi na Paul. What's up mga fam? Puras lalaki. Oh. Kuya, saan kay kong ni babae oy? Diyan ko madlo ko clown. Madlo ko Anton. Oh! Asa? Oh. Wala man. Mas Christian. Mas Christian. Ito ni uli oy. Masan grade yang manghod. Nabasin ka basket kita to sa bula. Ko pag basket ikaw isa ka. Basket chatter. Kasi nasa dira. Kung nasa dira, kung sige pangita daw. Christian. Penyada. Yari yari ya. Christian. Ma. Grade 5 yung manghod. Busing grade 5. Grade 4 manggutos ko an diyan. Uy, lapan. Kung nang car daw. Chan. Deng. Chan. Deng. Grade 6 na siguro yung manghod. Basta nga college niya manghod. Basin ka lang ko na dito pa daw uli. Sa iba. Babalik ko. Ah. The ball. Chan. Wala. Pusag arya. Basin na sa diha pa to. Sinipalit og sudan. Basin. Basi na dira. Basi nas grade 1. Si Brindle. Brindle. Oh, prep ba yan na siya pag last? Dito sa kuan. Ano ka doon ko gan. Dito sa kilahan. Di uli na to di. Ay, siya. Wala naman si Chan. Wala pa lagi na. Sabi asang May sabi. pag-asa pa tayo mga tol. Vlog. Sa mga katropa. 6 minutes mi. Gagita ni Christian mga katropa. Skip lang mo kung giburingan mo. 6 minutes. Yes, taas na kayo. Aray ko na mo. Christian! Christian! Pinaka ko kamot. Christian. Ano na yun? Tawag
Wagi ko ano. Just when everyone lost hope. Ah? Meh. Buang siya. Ako na buang. Christian! Adik yung 6 minutes vlog. Oh. Wato gadag cellphone. Ay gadad ay. Wato ga messenger. Basin niya to sa misay. Ano na, ni uli na siya balik. Muring raman ako naka-open ka messenger. Basin na dira. Christian! Wala. Christian! Christian! Nice, 10 minutes. 7 minutes vlog. Yeah, let's go. Sa ligol. 20 minutes. Dali uy. Dali, uy, what's up? Tropa. So, balik sa mi aron. Ah! Tropa, so, what's up? Kumikita ni Christian. Yes, kanina. Webpage. What? Hey. Kuya na yung mga katropa. Wala sa... Huwag yan po si Christian mga katropa. Grade 1 no, lagi sa grade 1. Stan? Perbe. Hi guys. What's up mga katropa? Nipin, nipin. Ako lilingkod. Wala kasi yung naroon. Ay, kainit ang labot. Ram, papa. Ayo. Grade 1. Next grade 1 siguro. Awi pa lang. Rin ang kasod. Ano to tibili? Chon. Yan. Di mas Christian, is. Tatalagay mo siya. Tatalagay mo siya. Kapag niyo, Shed. Hindi naman ko mabalhin. Aya. Aya. Sa limbabangon. Diesel bolt. Upat lagi ni. Paano? Kalibok. Duha, tulo. Ane. Duha, tulo, upat. Upat, lima. Naka na. Pito ka buok. Tulog-tulog. I'm never... Grade 7 mo? Grade 7 mo? Abi pa lang igsuon nila. What's up mga katropa? Ah, nindot na doon yung electric fan. Magani? Oh, pala. Tayo! Tayo! Patin! Patin!
Basta nung No way! No way! Basta nung Ito pa. Itong si B. Oo, ito nga. Ate ko na na. Oo, ito. Tayo, tayo, tayo. Basta nyo lang yung itas Christian. Kapte ka, no? Mga guys. Ano, itong rap ni Rockmoon. Rap ni Rockmoon. Suga. Ay, Rockmoon. Last na. Uy, tawag ka na si Christian. Ay, oh,